Isa man ba ginaw nimo gahatag? Mo Vinci gani. So tanahan ba gyud nato og kato? Vinci. Vinci bagyo. Ana sila? Ali. Ang dili na ko malimtan ang imuhang kamaayo sa akoa. Og labaw na, wala gusto ni bulag kanako. Labi na sa ato ang negosyo. Ikaw ang gipuli na akong ina. Ikaw ang gipuli na akong ina. There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the DLC. Basi gusto ka mamanawagan diri sa kuan kamera nga mangita pagkakuan karon. Di na jud ka maminyo kusab. Bako na lang. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hello, may buntag. Ma'am si Julia Rizani. Pwede mo disturbo ka dali, ma'am? O nami diri karon, ma'am, kay sayo lagi mi. Member magasa ko ano, di mabimsi. Nami diri karon, ma'am, kay tungod ni nami nang hatag mo og kuan, mga nakakuha rebates ba. Dugay na ka nakapila ni, ma'am? Dito pero karon wala na, di na ka member. Wala na po. So ikaw napilian, ma'am? Sana all. Isa ka sa napilian sa rebates. Abot ning washing machine automatic. Oh, gani. Dapo mong kay ni ma'am nga bali 30,000 ang kantidad ani. So gikuan sa Bimsi nga pabayaran lang sa katunga si Moha. Ito automatic ni, hindi na ta kinahanglan mag-wash pa, wash. Ay kato nang mahal mo. Oh, malo ni siya nga washing, ma'am. Na kay washing na. Gamay ka. So na diri automatic. Na dia ma'am sa sakyanan kay si ma'am ko napilian 5 ni kay sila. So okay lang si ma'am, namo siya ipabayaran nga 15,000. Katunga lang. Tunong birthday. Happy birthday, ma'am, ya. Oy, happy birthday, ma'am. Mora gituyog gid sa kaigayonan nga ikuan si mo ha, hatag. Di na mo mahagog kuan ba? Di na mahagog kuso-kuso. Uga lagi, uga pud ang kurente. Ya kao ni mo ni ma'am. Dako ni siya, ma'am. Di po ni madala sa katao. Na tanaw sa nato, ma'am. Sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Di ako nag-iisa, kayo'y kasama. There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Happy birthday! Ma'am, wala ka kasabot sa babating ang babayron ka? Pero lami. Alami? Mama, ayong buntag. Happy 65th birthday. Inat ka? May naila din yung ako si FM. May si Abby. We are having Amigos Flower Shop. Namin diri karon para maka-celebrate sa imong birthday. Pinaagyan ni Sir Chris. Kabalo ka kinsay gahatag ani. Isa man ba ginaw nimo gahatag? Isang Vinci gani kay. Di ba? So i-check nato og ang Diva MC bagyo. Pero sana ko basahon ang message. Tahan sa nato. Sige. Damay di si ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So tanahon ba gyud nato og kato? Mabinsi. Ana sila? Happy 65th birthday. Nagapasalamat ni sa kahitasan nga
gihatagan kag ingani nakataso na edad. Sus, salamat sa Ginoo nga may taas pag yun nga kinabuhi ihatag sa Ginoo. Og unta, tagaan pa ka og maayo og himsog nga panglawas. Kauban ang imuhang tibuok pamilya. Ali, ang dili na kumalimtan ang imuhang kamaayo sa akoa. Og labaw na, wala gusga ni bulag kanako. Labi na sa ato ang negosyo. Ikaw ang ituloy na kung kay wala na tay inahan. Happy birthday. I love you. From Sister Belen. Nga lagi. Ate Lily, happy birthday! Tagaan pa kagtaas kay kinabuhi para mag-uban ta sa mangga. I love you. Okay, o anak. Ay mama, happy birthday! Yes! Kada ko magsingot. Happy birthday, La. I hope that you will have a great day and hope that God will pour out you many blessings. Thank you so much for everything. Happy birthday. Yeah. Ikaw ma'am, sa mo maingon sa naghatagan si mga pa-surprise ka ng butaga? Ay, dako, Diyos, pasalamat ko. Kaya nani, yun, wak ko kabalo kung unsa dahil lang mga pamaagi. Mo gani nakaingon ko ni mo nga, maayo man unta ni abot kong kinabuhi, pero wa unta ko, pero mo gani nakasulti ko yung wala na ko. Kaya di mabimsigod. Ora, nakuan dyo ko sa akong galingon. Nakana ko sus Ginoo, salamat sukat sa ako ang magikan sa ako ang pagbibiti karon pa nahitabo in taon do. Unang magpasalamat jud kung dako ko sa akong igsoon. Igsoon kinsa? Bilin. Igsoon ko man. Day, in taon na imong mga pamaagi day, wa jud ko kay balo nga ingon ani, mo haraman day ning pakana. Sus pasalamat jud ko dako nimo day. Ana lang, salamat. Ya, ato lang? Ana lang, kay sus Ginoo kung gani kasabot kong debate ay. Nag-request man si Ma'am Bilin ma'am nga pasayawon daw ka. Uy, Diyos kay. Ha? Gamay lang daw, sig short lang. Nagyuda ko doon. Kasi gusto ka mamanawagan diri sa kamera nga mangita pagkakuan karon. Ginadyo ka maminyo ko sab. Ay, ako na lang. Ha? Ako na lang i-focus ko mga anak. Wala kag balo basi na nagipihipi Uy, niya. bahala. Ay. Uban di ako kundat ako. Nga akong wisaya. Nga tagaan ba siya daghang katuigan nga moabot sa kinabuhi para magmalipayon po may tanan. Ana ba? Ang akong iwi sa akong magulang nga nagaan pa siya og taas na kinabuhi aron ang iyang mga anak ang mamanage. O mag-uban mi hangtod sa hangtod nga naa pa mi kinabuhi ani kalibutan na walay mga kakulian tagaan mig mga maayong panglawas sa among pamilya. Para na akong iwis. Happy birthday. Oh, nagsiga sa putin mo. So, okay na. Sige, picture sa taha. Okay, happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilong ang Bigos Flower Shop lang doola